Lalaking sospek sa pagpatay sa usa ka senior citizen mikon pisal sa gihimong krimen human siya wa pakatulga siyang konsensya kay gihasol siya sa iyang tanlaw. Ani ang report. Gitanggong karon sa detention cell sa Mambaling Police Station ang 27 anyos nga si Michael Del Rosario alias Butchok human mitahan sa otoridad human miangkon niya siya ang mipatay kang Larry Villalonga kapin sa 60 anyos ang paniwigon. Gisaysay ni Michael sa GMA Regional TV. Mga adlaw na pasados kadlawon sa Mayo 7, gisa kaniya ang panimay ni Villalonga kinsa iya usab nga silingan. Tuyo ra unta kuno niyang mangawat apan nakamata ang biktima nga nagbitbit na kuno kutsilyo padong niya hinungdan nga iya kining giilog o gigamit sa paghansak sa dughan. Di paigo, gituok pa niya aron siguradong magkabsan sa kinabuhi. Pag isugat na lang ako, sir. Isugat ako, giilog na ko yung kutsilyo niya. Pag ilog na ko, nangatagak may doon sa gdanan. Ang pagtagak na mo, ang iyang ulo mo'y napantok sa kuwan, sa tiles. Mo itong marag naglisto na siya barog. Dikto na lang ako siya kuwan. Ako na lang siya gipatay ba. Sige, sa man yung pagpatay? Gidunggab. Pag buhay pa man siya pagdunggab, mo ito gituok na lang ako. Kini ang pinuyanan sa senior citizen nga biktima, diin matod pa diri ni agi ang suspect misaka padong diha dayon sulod sa iyahang pinuyanan diin nahitabo ang krimen. Nakamatikod sa kasikas ang masilingan sa biktima apan wa magdahom nga gipatay na diay ang biktima nga nag-inusara sa iyang pinuyanan. Kadungog ko nga naay gadukdok. Wa ko kasal nga diri di ay abid na ko sa amua. They dig deeper and then found out kasi mo suspect. Samtime itago unta si Del Rosario human sa krimen apan wa siya papahuwaya sa iyang konsensya tungod kay magpakita man kuno kaniya ang dagway sa biktima. Ilabi na dihang nanguros kini sa dayon ng kabugto sa iyang kinabuhi. Ikatuog na ko, ang iyang jung na ang akong gibuhat man jud akong makita gyud. Og ang iyang pagpanguros. Pagpanguros sa namatay ba. Nya ang baho sa pagpatay na niya kanang pagkuha na niya ba. Mar di jud ko katuog ba. Sige ko kuha sa balili, wa may patay diri nganong baho mo jud gayo. May mo tong ni giduol na ako kung mama. Kuma, mas winter lang kuma. 8 ka mga bahay na kuno ang gisakan ni Del Rosario aron ang halin sa kinawat gamiton siyang bisyo sa sugal ug drugas. Magsud gawas na usab siya sa prisuhan. Samtang dili madawat sa anak sa biktima ang nahitabo siyang amahan ug desidido na kining ipadugta sa prisuhan ang suspek. Matod sa anak nawagtang ang $400 sa iyang amahan apan gihimakak sa suspek kay wa kuno siya nakuha nga kwarta. Sakit, sir. Gipatay nila nga way kalaban-laban, sir. Mapriso unta, sir. Mabayran niya iyang gibuhat. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.